kining physical being o kining gitawag inner man mao ang atong kalag. Ang atong physical being mao ni ang atong ang pagkaon nga atong gikinahanglan ini mao ni ang mga material nga butang. Apan ang pulo ang atong kalag di pwede nato pakanon sa material nga butang. Nakinahanglan dig espirituhanon nga kalanon mao ni ang pulong sa Dios. Mao ni ang gisgutan mga kaigsonan sa Mateo 4:4 ang tao mabuhi dili lamang sa tinapay kundi mabuhi usab siya sa mga pulong sa Dios. So duha ka butang ang atong gikinahanglan niining kinabuhi ang mga kaigsunan. Praise God. Mao na hinungdan nga kita mobangon pagsayo kay mo trabaho, no? Praise God. Mangita og kwarta para makapalit tag bugas, makapalit tag sudan. Praise God. Makapalit og bistil aron do na tay kasulo. Praise God, mao ni ang atong gihimbuan, nagnegosyo kita, ang uban na masahero. Mao na gikinahanglan magita na alam-alam man pud kita maningabuhi, patay po ninawasa. Praise God. Kinahanglan pud ta nga mulihok. Praise God. O kung gihimo man nato na para sa atong lawas mga kaigsunan, kining atong lawas in taon labay ra gyud ni. Praise God. Hallelujah. Sa una batan-on pa ka. Karon unsa naman ang imong pangidaron? Unsa naman ang imong dagway, tingali nangunod na ning atong aptang. Praise God, hallelujah. Ang atong aping may dahili na. Praise God. So, ang atong kinabuhi ning lawas sa mga igsoon ay sulat naman gud sa Bible nga sabog tagikan, sabog gyud ta mo pauli. Musugot tag sa dila, guwapa pa ka karon, guwapo pa karon. Kung musugot ka sa dila, inikabot nimo edad ka sa 60, pag-anam na kinagkalusno ng ato ang aping. Niya magsugod na tagpangunot mga kaigsuonan. Praise God, daghan na mga balatian, arthritis, sakit tilakaw. Praise God, maggula na mga sakit. So kining lawas sa mga igsoon, praise God, appointed na gud siya sa kamatayon. Musugod tag sa dili, whether you like it or not, kining atong lawas, it is appointed unto man once to die, after that judgment. Praise God. So, bisan to, okay naman na, haguan na to. Alang-alang, di, mapasmuta, maggutman, manggita, kung dita maning gamot. Praise God. Pero, ang ako, alang ko mga iksyon, ang ato lang gud, kumusta man si kalag? Ato bang giatiman ang atong kalag? Ato bang gipakaon ang atong kalag, mga kaigsuonan? Nga ang atong kalag, mga kaigsuonan, mao ni mga tubang dito sa hukmanan sa atong Ginoong Jesucristo. Amen. So, kung atong manggihaguan, ang atong lawas nga madugta ra, how much more haguan usab nato mga kaigsunan ang pagtagad o pagpakaon sa atong kalag sa mga pulong sa Dios. Busa ni kapunon karon ako nagapasalamat sa Dios nga niyami o I hope nga atong ipahulam mga atong igdulungog. Praise God, hallelujah. Ang atong dalunggan, pahulam nato sa nagbuhat sa atong dalunggan, no? Praise God, hallelujah. Kinsa may nagbuhat sa atong dalunggan, mao ang Diyos. So ang pulong na sa Biblia, pulong manasa sa Dios. So nindot siguro, imatak na tagaan ito, higayon, bisan jutay na lang higayon, atong ipagamit o ipahulam mga atong igdulungog sa pagpagtalinghog sa mga pulong sa Dios. So niya kami aron iwali ang maayong balita. Praise God. Praise God. Kay matod pa ni Apostol Pablo, sa 1:16 sa Roma mga kaigsunan, kay wala ko igakaulaw ang maayong balita. Kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan, alang sa tanang mga tao, sa tanang nagatuo, sa Hudiyo una sa tanan ug unya usab sa mga Gresyanhon. So dili ta dapat maulaw, iwali maayong balita, no? Praise God, wag kay maulaw nang nagmarites diha. Praise God, nagsulti og mga pulong nga dili tinuod, apan ang pulong sa Dios tinuod. Magisilyuhan sa Dios ang iyang pulong, masayon tang mahanaw ang mga langit ug ang yuta, apan ang akong pulong dili gayud mahanaw. Praise God, hallelujah. Ang atong kaluwasan naa sa pulong sa Dios. Ang atong kaluwasan mga kaigsunan naa sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ang atong kaluwasan na sa pagtuman sa pulong sa Dios. Praise God, pinaagi sa atong pagtuo. Ingon sa Apostol Pablo, praise God, sa iyang mga sinulat mga kaigsunan, ang pagtuo mag-abot pinaagi sa madungog, ug ang madungog mag-abot pinaagi sa mga pagwali sa pulong sa Dios. Muniya mi karon mga kaigsunan magawali sa pulong sa Dios.
may tungod sa maayong balita. Praise God. Kaya nga naman, unsa man kabilin ang maayong balita sa kinabuhi sa tao. Gahom ni sa Dios sa kaluwasan. Makabaton tao kaluwasan, pinaagi sa maayong balita. Kaya diha sa maayong balita, mga kaigsunan, diha ta makadawat o kapasaylohan sa atong mga sala. Diha sa maayong balita, mga igsoon, diha ta makabaton o kausaban sa atong kinabuhi. Kaya diha sa maayong balita, diha ta mga kaigsunan, makadawat o paglaom. Diha sa maayong balita, diha ta makadawat o kinabuhi nga dayon. Muna nga, dili mi mga kaulaw sa pagwali sa maayong balita. Niya kami karon aron sa pagsangyaw kaninyo sa maayong balita. Unsa maning maayong balita, mga kaigsunan. Matod pa mga igsunan sa sinulat ni Apostol Pablo sa unang mga taga-Korinto Kapitulo 15, 1 hangtod sa 4. Ingon sa Apostol Pablo, mga igsoon, buot kong ipahinumdum kaninyo ang maayong balita nga akong gikawali kaninyo. Nga inyong gipanagdawat nga niini na nagbarog kamo karon nga malingon nga pinaagi ni kamo ginaluwas. Unsa daw? Pues nga pinaagi sa maayong balita kita ginaluwas. Kaya nga naman, ingon sa Apostol Pablo, kaya diha sa maayong balita gahom sa Dios alang sa kaluwasan. Praise God. Ug matod pa ni Apostol Pablo, hallelujah, kaya among gihatag kaninyo ang nga among nadawat raw sa nga si Kristo namatay, si Kristo ginubong, si Kristo nabanhaw. Mauni ang maayong balita. Maayo bang balita nga si Kristo namatay, nga si Kristo ginubong, nga si Kristo nabanhaw? Yes, dunay maayong balita diha. Kay pinaagi sa kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo, gibayran ang atong sala. Kaya nagaingon ang kasulatan, kay ang suhol sa sala o ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Apan ang walay bayad nga dasa nga mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Jesus. Praise God, hallelujah. Ang mayong balita, mga kaigsunan, diha sa mayong balita makadawat kita og kaluwasan. Praise the Lord, hallelujah. Una nagiwali, mga kaigsunan ni Apostol Pablo ang maayong balita aron kita makadawat og kaluwasan. Praise God. Walay kaluwasan ni bisan kinsa panglain nga gikahatag ngalan nga gikahatag din sa silong sa langit nga pinaagi ni maluwas kita. Diha sa mayong balita nakadawat kita di lamang og kaluwasan bisan pa sa kapasayloan sa atong mga sala. Si Kristo namatay, gibayran ang atong kasalanan, pinaagi sa iyang kamatayon. Si Kristo gidughang ang iyang kilid, mga kaigsoon, bibuhagay ang tubig, ang tubig o ang dugo, o gayon kasulatan, pinaagi sa iyang dugo, nakadawat kitag kapasayloan sa atong mga sala. Kaya nagayon ang kasulatan, pero without the shedding of blood, there is no remission of sin. Busa mga igsoon, maayong balita diha sa kamatayon o paglubong sa atong Ginoo. Gilubong ang atong Ginoo, apan wa magpabilin ang Ginoo dito sa lubnganan. Tapos sa tulo ka adlaw gibanhaw siya, mga kaigsunan. Praise God. Ug sa iyang pagkabanhaw, nakabaton kitag paglahom niining kinabuya ug sa kinabuhi nga umalabot. Praise God, hallelujah. Mga hisgot ako karon, pipila ka mga butang, may kalabutan sa maayong balita, kay kining maayong balita, mauni ang naghatag kanato kaluwasan, mga kaigsunan. Praise the Lord, hallelujah. Si Apostol Pedro, mga kaigsunan, sa iyang mga pagwali, sa Day of Pentecost, mga kaigsunan, nagwali siya. Ug iyang giwali ang kamatayon, paglubong ug pagkapanhaw sa atong Ginoong Jesucristo. Unsay giwali ni Apostol Pedro sa Day of Pentecost, si Kristo namatay, si Kristo ginubong ug si Kristo nabanhaw. Praise God. Ug sa iyang pagwali niini, mga kaigsunan, sa Book of Acts chapter 2, mga kaigsunan, ang mga tao nga naminaw, nasakitan sa ilang kasing-kasing. Tungod kay convicted sila ang hinungdan nganong namatay ang atong Ginoo. Ug ako nagatuo, dili lamang katong mga tawhana ang hinungdan nganong namatay ang atong Ginoo, kundi ang tanang tao mo'y hinungdan nganong namatay ang atong Ginoo. Praise God. Namatay siya, mga kaigsunan, para matubos ta gikan sa kasalanan, para mabayran ang atong kasalanan, for the wages of sin is death.
Kaya ang bayad o ang suhol sa sala mao ang kamatayon. Kita unta ang dapat mao'y mamatay tungod sa atong mga sala apan mga gikuha sa Dios ni Lord Jesus Christ ang atong dapit ug siya may namatay puli sa atong nga dapit mga kaigsuonan. Praise God. Nagwali sa Apostol Pedro. O sa pagwali ng Apostol Pedro, ang mga tao nasakitan sila sa ilang kasing-kasing. Nangutana sila, mga senyores unsa may among pagabuhaton. Matod pa sa magbalantay sa bilangguan, nangutana siya kang Apostol Pablo, senyores, mga senyores, unsay among pagabuhaton aron may maluwas. Mga kaigsuonan, praise God, doon na tayo pagabuhaton aron ta maluwas. Praise God. Una sa tanan, doon na tayo pagtuo ng Jesus Christ. Si Jesus Christ atong ginatuhuan nga siya mao ang Kordero sa Dios. Siya mao mga kaigsuonan ang namatay, nagtubos kanato gikan sa yanang sa kasalanan. Praise God. Hallelujah. Atong gituhuan mga kaigsuonan. Ikaduha matong pa mga igsoon ni Apostol Pedro, mga igsoon pag hinusol kamo. Praise God. O pabautismo matag-usa kaninyo sa ngalan ni Yesu Kristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang grasa nga Espiritu Santo.